Hall of Justice sa Lapu-Lapu City na kinawat og bomb threat. Siluan meron din na sa report. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita ang pagpanggawa sa mga kliyente ug sa mga kawani sa Lapu-Lapu City Hall of Justice. Ang uban kanila, nakapustura pa nga pangkasal apan naangan-angan ang ilang schedule human gimando sa Lapu-Lapu City Police nga pagawson ang tanang mga tao sulod sa Hall of Justice. Gikonfirmar ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga usa ka lalaki ang mitawag sa landline sa RTC Branch 5 alas 12:44 kagahapon sa udto ug natubag kini sa usa sa ilang mga kawani. Ni buhi og istorya nga kaniyang specifically gingon nga naay mahitabo nga dili maayo sa inyo diha. Naay bomba diha, pag-andam lang mo. Dali iniining gipahibaw ang kapulisan sa insidente, busa gisusi gilayon sa mga personnel sa City Mobile Force Company ug EOD K9 ang tibok edipisyo. Wala hinoy nakitang bomba o unsa mang matang sa explosive sa sulod ug palibot sa Hall of Justice. Busa gideklarar kini sa kapulisan nga luwas ug balik sa normal ang ilang kalihukan. Ang RTC Branch 5 nga moy nakadawat sa hulga nagdumili paglot og pamahayag kabahin sa hitabo. Apan nabantayan sa RTV Balitang Bisdak nga mas hugot ang seguridad nga gipatuman sa Hall of Justice karong adlawa. Matud sa Lapu-Lapu City Police, usaman ka family court ang RTC Branch 5 busa dili ingon ni ana kabugat ang mga kaso nga gihusay dinhi. Andaw na yung mga kaso gyapon nga naa dito, pero so far ang personnel sa branch pero wala sila specific nga kaso nga medyo bugat-bugat siguro daw dagan sila kaso nga giandulan. Pero dili pa gyud nila ma-specify unsang kaso ang ilang gikuanan nga pwede sila i-threat o ingon nato. Kay walay caller ID ang landline nga gitawagan, wala masubay kun si kinsa ang nanawag. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina. Balitang Bisdak.